Welcome to Enchanted River diri sa Surigao del Sur. So tara, let's go! Guys, kay dagan kayo nagsakay sa shuttle, nag-exercise na lang pud ni. O sa dagilan ko ano, nature nila. Nature. Oh, nature lang. Oo. Dol naman pud siya kung baklayon kay dili ra maabot og 1 kilometer. So tara balik na. Kada rin po andre. Agi. Welcome to yan. Ha? Pasalamat mi sa Vacation Pro Travel. Nakauban mi sa ilang tour. Visit lang mo sa ilang Facebook page na ro. Na sila yung mga services ato sa Claveria, Bukidnon, Surigao, Dapitan. Thank you to Ma'am Carmela. Tara, balik ta. Oh my God. Dagang baklay dire oh. Time check, it's 8 AM in the morning. Wala po. 7:45 po. Oh, 8 AM nagyapon na siya. Landong pa. Pero daga nagtao kay weekends man, Saturday. So, padayon ta. Baggage. Dire baggage. Enchanted River Service Shuttle. Napay duha ko lang. Tatay. Pupa. Sige. Lagi, simple na lang. Eh, dari pungko lang ang ito. Niya, ma-change pa ng color niya. Tatao pang good. Tatao dark ay sa dark. Nara dire lang. Boating area guys oh. Boating station. Pizza ta dire. Ma-change pa daw ang color na unya pag mo kuan na. Pag mo kuan ang oras. Isda oh. Yellow yung kuan.
Sure good ko, bugnaw ni. Saya mau tahu. Hoy, sirlo mo. Nata karon diri guys sa ilang swimming area. Ang katong dili ka bulumolangoy, pwede ra mag life jacket. Ano? Ooh. Biar aku pundo. Mag-order na oxygen. Ikut tabuk. Ha? Salamin. Ako na. Ay, bato. Lulod. Ang next na mga destination is sa Tinoyan Falls. Tara, ng mga kauban. Pilihan ako mo. Kananin mo. Wala naligaw mga kandingan. Yan, Zion. Ikaw si Zion? Wow! Kinsa man ni imong print? Si shark na? Si dinosaur. Ha? Papa. Popo? Swimming ka? Asa pa swimming, Bi? Asa pa swimming? Ang dalan doon. Ano entry diri dapat ng area guys. Oh. Oh. Diba, pagpapaisip ko na. Buhat ko ng tao. Oh, ini itu. Dagan na siya tao kay magsugod na ang fish feeding mga 12 noon. Atong tanawon kung sa kadaghan ng isda na diri pa sa atong ihapon ng isda. Ila ka og. Kumayi. Let's eat. Unsa man ni ma'am? Keeping. Keeping. Sabi na saya, taguan. Sabi na saya, taguan. Oh, keep.
Keeping. Salbaro, ito ilan.